Ani ang banggirahan. Dire ang abuhan, dire ang butangan ng ito, butangan ng plato. Kwarto ni ate. May kwarto. Kwarto nila mama. Sa pa yung gipangita nga video. Kwarto ni Jukilo og Bibs. Mandaw ni. Nya, sa pa jud. Oh, mo na yung kwarto sa inyuhang pulitaw. Mana. Diyan na hugaw pa. Ayaw pa na ano ang kuan. Mga gamit. Okay.